Sunday, we're going to the market. Mao ni ang binding nga na receive ni Adam sa van. Na, madumi sa market. Let's go to the market. Let's go. Sakit ang gaan? Okay raman, Mai. Mini do. Mini? Mini daw. Mini daw. Kan kay plan si ma'am ni. Let's go to the market, no? Na. Withdraw si Adam og money pangpalit og food. Hi, Adam! Di nila makita. Init kayo. O ni siya naratiwat. Na. Tawa, kali dak betul tau. Salamat sa mga isda, May. Ini hosip kan. May sinta lang. Dami. Salawa, 55. Kamu kay dilapia ra jud. Dagan. Aman. Ano ni sa bawonon, di ba? Asa kanang kani? Kanang yellow. I don't know. Gawas at tadrian. Uy, ganahan ko ni siya. Kalibog mo. Wet kidi. Uy, 45 ko rami. Galunggong 45. Balon dahil anak bu. Balon dahil tag binurat ng galunggong sa beach. Ano? Dili ka na sinain. Palit ako bra din. Oh. Ilan na imong kuan size an? Palit ni og bulad. Pero half dry siya na bulad. Kuat yai. Ani tau rai sisi. Orinta na. Ani sisi kabot yai. Nang ito panindir. Ani sisi. Ano naturan gamay lang? Dahil lang may. Day. Ani tingali. Okay. Ano anong taba din? Bularo na nato. Gusto silang kuya ng luton. Oo. Bularo lang otro. Ani manggudang daganan. Pero nabintara ang kilo ani. Gani. Kanang pariyara ni. Bularon lang otro no. Kay manimaho naman gud. Kilo taray ni. Kacuat dah. Kacuat. 1 kilo taray. Kilo ay sasa. 130 na din. Ano din taray. Ulahonan. Tapos palit din ni galunggong. Ani Sa kilo ato ang ano? Sige lang, dili lang ang Isa dili. ka kilo ato ang lutoon. Dili ah. Half kang guro. Dili lang ang dili maluto, di dito lang sa ref. Oh. Pero no gusto na pud magluto binaabi no. Ano tong galunggong? Dito. Dito ra kan. Half. More. Ay. Ay nagagmay pud ang tanang ganahan. Ganun lang gagmay. Gagmay. Inununan. Ah. Ani to ray? Siha. Ani? Jepsi.
seeds. Ako to rin eh. Loning. 45 lang. Uy, kulam na eh. Sila. ทำงานอยู่ที่เดิมเหรออยู่โรงเรียนสวนสวรรค์อีกเหรอ The same. Diyan suwan-suwan. สวนสวรรค์สวนสวรร Lami ค์ kayo unan. Lami kayo. Pero ito. Oh. Na. ไม่กลับบ้านเหรอ May, may COVID egg. ฮะ May COVID egg. อ๋อ 45 lang no. Uy, tinawa o ka. Tinawa o. Kanila. Na, bye-bye na. Nagpalit si Ma'am si okra. Nagpalit si Ma'am si okra. มองเลย Wow. Smile ka, hi. Hi. Sana ito itong sinulaan ni ano? Hi. May sigsang ka. Hi. Halang na, May. Dili. Ay, nasi Adam ayun na. Hi. Samba. Hi! Naabot na mi din sa balay ni Ma'am C. Nahuman namig pang market and it's time to cook. But for now, Adam will sleep.